Naghisgot ang atong ebanghelyo og sulugoon. Nya dunay duha ka klase sa sulugoon, ang buutan og maalamon og ang buangon og danghag tingali nga sulugoon. May atong itermino. Dautan na piniyalan. Lingi ay mong tupad ning na buutan ka nga sulugoon. Buutan. Ang buutan kuno nga sulugoon matud pa ni Kristo kamao siyang moatiman sa iyang isig kasulugoon. Ang pagkaon nga gipiyal nga niya iyang iapod-apod sa iyang kaubang mga sulugoon. Pero ang daotang sulugoon, iyang pahimuslan ang pagkaon, iya pagyong daog-daogon ang iyang isig kasulugoon. Kitang tanan mga igsoon, sulugoon ragid tas Ginoo. Sulugoon ragid ta. Si San Pablo sa unang pagbasa, ningon siya, gisugo ko sa Ginoo isip apostol. Mauna nga ako sad mong gitudluan, ako mong gibahinan sa mensahis Ginoo, og nalipay ko kay migamot diha kaninyo ang mensahe sa Ginoo. Ang pagkaon manggod nga atong ipaambit sa atong isig katao unta, dili ra ng material, kung dili apil sad ang spiritual. Mao man ay makaluwas nato lawas og kalag ang material ug ang spiritual nga pagkaon. Kamo, unsa may kasagaran ninyong gipaambit sa inyong isig katao? Material o spiritual? All of the above. Asa man mo ani? Letter A, material. Letter B, spiritual. Letter C, all of the above. Asa man inyo ani? All of the above. Mayo. Og material ra, kuwang. Og spiritual ra sad, kuwang. Nindot yun, all of the above. Kinsa ninyo ang nagsigi jog palit og raffle tickets? Kinsa ninyo ang nagsigig palit og slot? Mayo. Kinsa ninyo ang nagsigig pamaligya og slot og raffle tickets? Kanang nagsigig buhat ana, nagpaambit na mo sa all of the above. Nga naman, kaysa inyong pagbuhat ana, ang espirituhanon o ang material nga panginahanglan sa atong simbahan, matubag. Nya mo palit pa gyud mo kulumbari, ning atong kulumbari dito sa Sapilisco, nya mamaligya pa gyud mo, wa na, kompleto na para sa mga buhi o sa mga patay. Ana. Pero kung maliwat ta aning atong mga leader sa atong nasod karon nga pilion lang ang ilang tabangan, nya ang ilang isig katao nga murag wa sila kauyon, ilag yung daoton, ilag yung ipapriso, ilag yung ipa-impeach, pero katong ilang mga suod, mag-inom silag maayo, magbisyo silag maayo, mangwarta silag maayo, inig abot sa Ginoo, matud pas Ginoo dili, tagud-taguron gyud mo. Tagud-taguron mo og pahiagumon mo sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Kani manggo mga tigpakaaron ingnon mga igsoon, kana bang magpaka Ginoo sila ba? Magpakaagalon bisag sulugoon, magpakaagalon. Di ba naaman ta ana nga murag maghawd-hawd ta ba? Ako bitaw dinhi magsigi kog from time to time, magsigi kog husay aning atong mga staff. Di man kini sila daghan pero naagi na panahon nga managlalis na sila kay naman say pipila nga murag yung amo ba basta wa dihang pari murag amo ana. Maghuwat yung na pari aron nga ang pari mo yung kampro sila lang habilin
mga amo pulos. Anha magkabangi. Bisag kamo din hing nanimba, di ba? Na magin mo yung mga tendensya na murabag magpaka hawd-hawd sa kagawa. Amo sad ang pari god. Basta wa ang obispo, mura sa mig obispo din sa parokya eh. Ang obispo sad, mura sa Santo Papa iyang diocese. Ang iyang pulong mo'y matuman. No? Di na mao mga igsoon. Matod pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, kinsa tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimog yung sulugoon sa tanan. So ang pagkasulugoon, importante kaayo nga mao'y atong himuon nga baruganan sa kinabuhi. Nga ako sulugoon sa akong isig katawo. Sige, lingay mong tupad. Yung na, pwede na ko nimong palabhon sa imong bulingon. Yung na ba? Yung na ako lay manglaba. Ako lay magluto. Kanindot unta, kung ang asawa magpakasulugoon Diyos bana, dili magsigig panugo. Kanindot unta, kung ang bana sad, mahimog yung sulugoon sa asawa, dili magsigig panugo. Kanindot unta kung ang mga ginikanan, mahimog yung sulugoon sa ilang mga anak, dili magsigig panugo sa mga anak. Nya kanindot sad unta kung ang mga anak magpakasulugoon gyud sa ilang ginikanan, dili magsigig pagahi sa ulo, dili magsigig tinapulan. Kung mauna ni puy-an sa pamilya nga silang tanan pulos sulugoon sa usag-usa, naa ang pagtinabangay, naa ang kalinaw, unya musunod dayon ang kauswagan. Pero magsigig ganig sinuguay, magsigig isip-isip, isipan kayo, magsigig didiktahay, patay ng pamilyaha, bungkag na, ug mauna ron daghang mga pamilya nga nagbungkag. Unya dadon ra ba na nila ngadto sa katilingban, ug managlingkod na sila posisyon, labi nagmahimo mga magtrabaho nas kompanya, linibakay, ang manager, libakon, ang manager mo libak sa dito sa mga subordinates, ang ilang amo, ilang libakon, ang mga amo sa libakon sa itong ilang mga empleyado. Siging dinautay niya, mulingkod sa na diri sa gobyerno, mabarangay man, munisipyo, unsa diha, hala linibakay to the max. Labaw nagyog mo anhin nagsimbahan, hala linibakay. Ang pari libakon, ang pari manglibak sa dinautay to the max. No. Kumusta maron ang atong parokya? Nahimot ang sulugoon o mga hinugo? Tanaw ninyo aning nagwali, sulugoon o hinugo? Pagkapinanda ay ako manugo yun ko, pero sugo para kaayuhan sa tanan, dili sugo para ko mahayahay. Ang akong sugo para sa kaayuhan sa tanan. Muna, kung ang parish priest or ang leader manugo gani sa iyang mga members para sa kaayuhan sa tanan, nahimo na siyang sulugoon. Kay ang sugo sa leader mauman ang pag-guide sa iyang mga sakop. Pero kung ang leader gani nanugo para sa katumanan sa iyang gusto, maunay animal nga leader. Kana bang matuman ang iyang gusto, matagbaw ang iyang panginahanglan, maunay animal nga leader. Og mauna roy pipila nato ka leader sa nasod, niya sad na sa simbahan. Kana bang pahimuslan nimo ang imong mga members aron ka makakwarta. Pahimuslan nimo imong mga members aron ka mahayahay. Naa na ron sa tong gobyerno, naasad na sa simbahan. Minaw bitaw ko hearing, naagi pipila ka mga senador nga yanuhon ra nila og kana ganing insulto ba ang witness, nganla nila og sa to stupid. You are stupid by being obedient, blind obedience.
nganla niya og unsa to sinungaling ana nganla niya og insultohon ba nga bright manunta ka nganong magbinugo ka ana insulto na sa imong gieskwelahan sa imong gigraduitan nga eskwelahan anang iapil-apil bitaw ang kana bitang below the belt daghan mang mga comments diha karon nga unsa man kang senadora ka mura man kag judge baya ka you must be kana ganing impartial unya dili ka biased nya iyan ang gihukmandaan nga kanang linustay kuno ang pera sa taong bayan nganong imong gitugot nga nakita mo na linustay ang pera wala pa gani judgment nitubag in taon ang witness nga your honor wala pa may finality nga nahukman ni nga kuan na gyud naa pa man ni siya sa appeal nag-appeal pa man or petition pa man for appellate kanang murag reconsideration sa finding sa kuwa sa to pa wala pa final ang kuwa nga ni declare nga gikurakot gitong kwartaha pero ang maong senador musulti na nga linustay ang pera yan sa mga prosecutor it's a scam ana ba kanang nganong ingon ana man aron lang gyud madaot ang dungog sa mga tao nga ilang kalagutan o ilang gustong ipindown dili na ang sugo sa ilang ranggo nga mao ang pagpangita sa hustisya sa kamatuoran si Santa Monica wa gyud mag-judge sa iyang anak nga si Agustin na animal wa nay paglaom bisan pa man si Agustin sukad sa iyang pagkamatngon og buot ni supak na gyud sa gustos iyang inahan wa magkatoliko, bisyoso, puyo-puyo pag mga babae, nya garbuhon kaayo, di mo ampo sa Ginoo. Pero ang gibuhat sa iyang inahan nga si Santa Monica, maghilak ug magampo. Unya ang iyang gipakita siyang anak, gugma, kaayo, pag-alagad, sweetness of love. Mo yang ipakita siyang anak. Wa gyud siya reklamo pero dito dai sa luyo o wa na diyang iyang anak maghilak siya magatubang sa Ginoo siyang pagampo naa pagibana niya nga purtis ang animala kusuko sad kaayo og mo ampo siya unya may pagka bisyoso sad mamabay sad hilak lang yapos Monica di lang yapon masuko sa bana ang resulta na-converter yun ang bana, pagdayong kamatay, nauna man itong kamatay, na-converter, nahimo sang Katoliko, si Agustin, mo'y grabe yun, kaya nahimog yung pari, obispo, og santo sa atong simbahan, maopay founder aning Agustinian community, karon ay, naasanto ninyo, pagting dagkuag kolekta. Kaning atong kolekta diri wala ni Stomoys kumingking kolekta do Santo Niño gabaha pero wa na tingali gamita para silang kaugalingon gigamit gyapon as community o sa simbahan mao na di kita angay nga moingon nga ang atong isig katao wa nay paglaom kinahanglan yung i-impeach kinahanglan yung iprisohon kinahanglan yung bitayon dili bisan kining nangawat natog trilyon ato gyapon na silang paningkamutan nga mabag-o unta ang ilang kasing-kasing. Nya unsa man nato paghimo sugda na nato dinhi sa atong community magsige tag palit og raffle ticket magsige tag palit og slots muantos ta para sa pagpalambo sa atong katilingban dinhi. Ngano man aron kining atong effort kining atong paghiusa dinhi mubunga ni sa panaghiusa sa kalibutan ang mga apostoles sama ni San Pablo ni antos sa ilang day-to-day nga paningkamot ang iyang pagdaig ngadto sa taga Corinto ingon siya ang inyong pagtuo mubunga sad na og nitunood gyud nibunga gyud ang pagtuo nila niabot ko din his Compostela ang maong pagtuo kanus ani abot dinhi
No sa? Oh. Bahala mo diya, wa na mo kibaw. Basta niabot din is Compostela, dugay-dugay na. Oh, mga 200 years na ago. Nya na-formalize ni siya pagka 163 years ago. 1863. No? Na-formalize og kahimong parokya dinhi. Nganong na parokya man kay daghan namang magtotoo. Kinsa may nakasabwag ani ang niantos ginagmay-gagmay nga pag-antos. Kini sang atong gibuhat karon ginagmay-gagmay makatukod ta sa atong bell tower, sa atong adoration chapel o na diha. Pila na kakabok ang naghilak diha no nga nisumbong sa Ginoo. Pila na sad kakabok diha ang nisod nga nakabati og lamdag sa Ginoo, di ba? Dako na kay na kamo nakatampo diha, pwede na mo mga matay. Nya kanang atong bell tower karon ga sige nagbagting, o di ba? Sa una wa na magtingog, karon itingog na. Kada bagting ana ang tanang ni tampo ana palit og slot, palit og raffle ticket. Wa na gibayaw na mo ngadto sa Ginoo. Di ba? O na sa CR na to dang himuonon. Og mahimo na kada na ay tao diha nga ma-relieved kay nakaanha sa CR, grasyahan sad mong nagtampo diha. Nyag maghimo na sa dadi. Ana pa day ato dihang anang atong atubangan og himuon na natong ato dihang walk of apostles. Tanang tao dihang muhikap sa kanang mga ribulto diha. Unsa may mitabo? Mabless man na sila. Ang nagtampo sad, mablesingan sad na siya. Ana. O niya kung mailisa ni ato lingkuranan din manindot na nigmaayo, pila ka kabuk tao ang mulingkod aron maka-atin sa misa. Oy, mao na kutob sa makapahimo sa lingkuranan, i-bless po na sa Ginoo. Inana na siya. Nya di lang ta kahibaw, mga matay na tingalita, mo lambo nagmaayo. Mubunga gid na. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan Ginoo. Nganong hangtod mas kahangturan kay atong gipasapasa ang maong ngalan pinaagi sa atong mga buhat. Pero di gay mo mamalit og raffle tickets, slots o labi na kaning kulumbari, maliwa ra na ninyo, ana tagod-tagoron gyud mo sa Ginoo ug magkagot inyong ipon. Kanang akong uyuan nga namatay si Nonoy Lanyo, igsuon na lang mama. Palahubog man gyud na siya. Tawgon ko nagpalahubog kay matnguna na kong buot, murag almost once a week mahubog gyud. Hangtod na lang na namatay karon 87 years old. Pero wa gyud na siya ma-ospital. Wa sa gyud na siya nga nagmo. Hasta gani pagkamatay niya, wa gyud, murag wa siya sakit. Kaulakaw lang. Ang iya ra gyud kaguwangon. Pero makalakaw pa, madto pas uma, matud pa nila dito. Nagkaon siya pagkagabi, wa na ka humagkaon tingali kay siya ra masang usa gapuyos balay. Oy mga apo, mga anak, ayaw pasagdi ang inyong ginikanan, inyong apuhan na murang usas balay ha. Next time kay ako intang uyuan murang usas balay. Mo na nga nagkaon tingay siya nasudipan ba ka ha? Ana nya human wa na ka recover kay guwang man. Mao na namatay siyang galingkod nga naa pa ngiyang gikanan. Gani ang uban nangahog. Iya ting itong gikabot, iya ting itong gustong hiposon or mo inom baka siyang tubig, nya di na madag inom og tubig, nangahog ang uban nga baso. Nya siya nagtuay. Pagtan-aw sa akong maguwang, iyang giadto pagkabuntag, bugnaw na, gahi na. Sa to pa, gabi igiting ito nahitabo. Nya gatukar siya siyang radyo. Sig naminaw to sa akong wali. Pero kanang akong uyuan, bisag ingon ana na siya, ang iyang gipaambit namo ang kakugihan niya pag-atiman aning mangga. Mangga ba? Kugihan yung kaayo, hangto na lang 80 edad, mang spray niya po nagmangga. Way tapol-tapol. Mo na, ikaduha, manunuyog mo na siya sa kapilya. Usanas manunuyog. Diha mi nakaton niya music. Gagmay pa kay mitudluan mi niya gitara,
iya pagon ming sipitas iyang tiil, iya may tabyog-tabyog na maglingkod siya, musakay mis iyang tiil, magsigi siya gitara, kami magtungtong siyang tiil, iya ming iakin-akin. Ana, mura magduyan-duyanon siyang tiil ba? Nya dito may nakatuon si gigtan-aw niya nga may kaysa mo gitara, hantod nahimo sad ming mga gitarista. Nahimo sad ming mga musician tungod niya. Ako nahimo kong musician, nakaalagad kong simbahan tungod sa choir. Unya hantod nahimo jud kong pare. Unang higugma kay ko aning music, munang daghang kitag choir din hasta tagalaing parokya manganta na diri ngano man. Tungod mao toy gipaambit sa akong uyuan. Pero akong uyuan dito ras kapilya na mo gadoyog. Pero ang iyang gipaambitan nga ako o ang ako mga igagaw dito na may magdoyog sa simbahan. Nya sa among pagdoyog sa simbahan isip choir since 1985 hangtod karon naa pa nang among choir sa Guadalupe mao gani ang usa sa mga lead choirs diha kanang The Streamers Choir. Gikan 1985 hangtod karon naa na sa Guadalupe isip choir. Nya ako sad nahimo sa kong pare. Usa sa hinungdan tungod sa kong uyuan nga iya ming gipaambitan sa iyang pag-alagad sa kapilya, pinaagi og music. Di ba? Muna kamo kanang inyong ginagmay nga palit og slot, palit og raffle ticket, anang palit og kulumbari, nya matukod aning ato mga projects, pila ka kabuok ang mabless tungod aning ato mga projects nga himuon. Kana mo'y akong gusto ninyong hinumduman kanunay. Muna, pamalit na mo. Nindog na ta, mga buotang sulugoon.